Makasal na jud ko. Asa na si Takloy di eh? Wala ka balong ang kasal na iyang kuya? Ambot kanino. Dapat na siya diri ah, kay kasal ko na siyang kuya gud. Asa man to dapit ang kasal ni kuya, oy? Ingon sila kay diri daw sa ilalom sa kapihan. Nya wala lagi. Mato sa ko sa unahan di. Wa nay mo pugong. Dapat na si Takloy ani. Kabalo jud ko ba pugnan gini niya. Kanino? Kay dili man to gusto nga magkadayon sila na yung uyab. Dapat makaabot ko sa kasalan ni nila kuya. Kay dili ni pwede. Asa kaya to sila? Ikaw, lalaki, uyon baka na kining na si mong wala na bayana? Nga mahimong kapikas sa imong kasing-kasing. O. O yun padre. Wa baka nagmahay sa imong desisyon karon? Wala kan, padre. Lalaa po dan kasala bay oy. Ano man? Wala ka kabantay. Nga mas lalaki pa ang bride kaysa sa groom. Kabantay oy na makita sa agtang. Nanglibak mo? Ikaw na lang po libakon. Sige, ikaw babae. Swertihan nimo no? Nga naman, padre. Ah, wala lang. Unsa man ni kasala oy? Duwa-duwa ko ning babae ba? Mura maglalaki. Unsa to, padre? Ah, sige ah. Kini kay minyo naman mo. Dapat sa kaminyoon dili pasakitan ang babae. Nga naman, padre. Dapat palamian ra. O, di ba? Okay, aman yung singsing. Asa singsing? Imo ba yatong giprinda no? Ay padre, wa man ito na mo na lukat. Ipinda man ito na mo. Ah, temporary lang sa. Basin na mo dira. Dara, padre! Mangod, gilukat na nimo. Oh! Kabalo man ko nga kaslon mo! Yun anak ko ka-supportive nimo! Maayo takloy, kaniabot ka! Tagbo kay ko pangita ninyo no! Baging na kagabi nga dili mi kaslon sa dating tagpuan na mo. Ingon lagi kag dating tagpuan! Nya wala man kaningon, riyara na sa kapihan! Ambi na singsing be. Excited na kay ko mga makasal si mong ate. Ya! Sure na jud ka anang bayhana? Sure na kayo ko takloy. Nga siya akong makadayon. Hantod sa kahangturan. O AR? Sige na, sige na. Ihatag yung lang singsing kay gutom na kayo. Lami na kay kag lechon. Sige na, itaw ng singsing. Unsa man na, ilong man na, di man na kamot! Ay, sorry. Abi na og kamot. Mura man gud kumagko. Takloy, ikaw ta to gikasal. Bitaw. Ngano man? Mas bagay man gud mo ana. Grabe siya! Sige, usba, usba, usba. Ikaw po lalaki. Tarong nga pod, sa ilong mo may butang. Sorry padre, sige padre. Oh, gikasal na jud si kuya! Yes, gikasal na jud ko! Okay, you may now kiss the bride. Binasa ni Moy. Buinas po kay kasakuha ba? Itigil ang kasal! Kinsa man na kuya? Kinsa na ka? Impas ka, ang kurtida daw ni mama imong gikuha. Hey, inyo ha, ini. Laptanon gigap. Padre, ugma na lang tiwasabi. Oh, sige, sige. Daga na. Kinawat ito niyang kurtina ya. Giatay, kisingsin na unta. O pag dayon.